Uy, Maui, sus. Lingnaw ko sa akong mga laki gabii. Kayo, sus, mga dag. Sus, mao din na katya no, nan dako gini mong tutoy ay. Ah, wala ka di mao usa gamay usa ni dako. Grabe sa gito sila. Ay, hot kayo. Sus, murag sila nabuang sa akong tutoy. Ay, salamat. Wah, wala ka parehas. Ang usa, diri, sup-sup, ang usa, duhat. Sus, nahurot yung gata sa pikas. La, ay, mao din na grabe naman din mo gabi itagbawal mo no. Mo gani, hulog gid akong kwarta nila. Ay, sus, hurot ang gatas, hurot akong kwarta. Ako amawi, hurot sa gid akong kwarta gyud. Grabe sa mga laki, naghangin ni ako. Saan ta man? Doon ako suggest mo. Usa man na ay katya. Para makakwarta ta ay. Nakoy racket na hunahunaan. Sige sige, papayuga ko ana oy. Murakit ko. Sige, may mga kamusayaw. Mayo oy. Ay, ka kanta. Oh, kamaosad. Sa mo pagsay, kantang sayo mo. Kawa kang budots. Ay, kamao ay tanan. Ah. Dancer by Cosmix Club sa una. Sampol ko na be. Sus, musampol. Sayo na imo. Tanawa. Sus, Tuloy kay mawi, maikay ka magiling di ay sus. Ah, sakto kita sa atong racket karon. Sigurado mga kwarta gid kita ani. Sige ha, papayuga ko ha kay. Wala ko'y kwarta ko. At mobile kanan lang sa baratong laki atong palton kanan tag 150 kay. Ay, katya ay, katong mga laki sa gabi oy. Hasta ako ang panty ay. Gidagit yun, tanawa ko. Aloy! Ala! Grabe ka mga salbahe sa mo sa itong mga lakihan nimo oy. Mais lagi kay niya, mahal pa gid kay ilang pangayo ay. Di ba ka tayong panty okay naman sa to. Okay na lang sa oy. Inamaho naman sa tong kuan agup-gup. Ala, bisan pag kayo okay, pero branded ba ito? Pagkatawa mo sa tani mo mawi oy. Tama na okay nga branded unsa no tawag ay mura mo nayabag na mo Diyos ko kas mga laki oy. Tanay malakaw lang tayo. Sige ay. Kaysa Katya. magsilbi sa tadaan kay para si Binder ang bagay. Oh, sige katya. Para panglaki ba itong kumangarta ron racket. Sige na katya, oy, mga to na ta. Kung sa matong buhaton. Kay para makasugod-sugod ta dako, oy. Kay nagpaabot na to dito sa mga laking uban ay. Kinahanglan ba dito sila kwarta, oy? Lagi. Sige, ato na to okay. May nama ka agit tagdako katila taon niya ang dako. Sige na. Ang ako aw para ba ni mahugpas. Ah, tanaw tanaw. Uy, katya! May kanti ba ay may pagkanatong kuwato no at ibaligya? Masa ka yung plano mawi. Eh bro, kuya, kuya sa puyo na oy. Asa na lang ito ibaligya? Joke ra ay. Hindi ka tumba. Joke ra ay. Katya, grabe sa mga wate niya. Para lang makapanglahat kita ay. Lagi, di na lang taon ang mga wat oy, makasa patala kini ato tinanong kini akong racket karon. Sigurado kini ka kwarta ta kana. Kung luya patag-uyo na okay siguro na ba imong palit. Lagi oy, joke ra to oy. Ito na oy. Kaya na bayad dool ay. Kasi kulang nga di mawi oy kay. Wala ko. Hanay pa oh. Ana ato ana na ta atong kuya na atong kwarta karon. Unsa man di atong buhaton ay, Katya? Manganta ra gud ta. Kanta da sayaw pagdako kitag huba. Kabalay man na. Oh, manaygon manggod ta. Na, nayabag na, manaygon nga ganahan ko. Na, nayabag na. Di man taon ni Pangwan, panaygon akong beauty ay, Katya. Ayun na lang sige supa ko dili. Para pang laki man ni na to. Ang saan man tawag ko. Sa man na to until ay racket mahunanaan. Katong kanding wala sa tay kabaligyaan. Ari na lang ta diri manaygon na lang ta. Maayo daw ka mukanta. Kauwo po na ako ani oy. Ayun nag uy. Sa mga laki di na mauwaw na to. Sige na lang oy, saan wa lagi ko'y kwarta dire. Sus, kani na akong beauty oh, pang Miss Universe bro. Agkwantahon na lang gini na ko pride ko para sa akong mga ay, yung mga laki nito, mga gwapo, mga gagmay, dagko, pakiay-kiay. Sa pagkunan na ay, ganahan lagi ko ana ay. Sige na oy. Sige na, ay, sugdan na to, Dre ka. Pero Sugdan na to kauwaw ay, kanta. kauwaw. Sige na, ay, dito na, sugdan na, ay. Ayun ko, uwaw, di, baga, bitaw kag naw. Na, baga ba ay nga, kanipis niya akong panit. Ang akong peace. Ya, unsa mo akong katahon? Katya. Ay, unsa pa man di kanta sa Pasko, unsa? Mura magagwan ay. Si Pasko ba? Ay, na New Year naman taron ay. Ay, bala na ang atong ending nga Happy New Year man sa dana na sa Pasko. Happy New Year. Pangartan yung ato, ayaw sige reklamo mo diya. Kumayo ba ito mo sayong kay tarungan lag ski ay kumayo padakot ang ilhog. Huwag, sige na lang ay. Akong guguntahon. Sige, atong sugtan ang kanta. Miss baga kay kugnang. Nipis na. Uy! Dito! Brali po kra. Sus. Miyas banlaw oh. Sa baan mo na si Siloy. Pero daog na tani oh. Kapoy na kay ko ani Dido. Dido! Taban ni sa taon ko ani Dido. Ay, kay kapoy na jud ko aning kahoy ay. Kibungka-bungka ko na tong bay sige mong kagtanan ng cellphone. Sige, kana bunali. Dido, paminaw Kana! na ako Dido be. Tunay Bunali bayo. Dido! Sus. Kapit lang daog. Ano sa taon na Dido? Ay, kay kapoy na taon kong panilhi ka to Dido ay. Ah, ay sige saba niya kay nagkuan Ano kapit sa na taon para ang daog na. cellphone nimo? Kay kapoy na jud ko ay. Ay lagi sige saba niya ro daog na oh para daog na. Ay sige saba niya. Kwarta Ay, tani. nakiha oy. Sige kana bunal. Bunal yun. Na, sige na bunan. Ngirata ako mo bunan o Dido. Ali si kuan na. Kapoy na jud ko nimo ay. Wa, bala. Ha? Saan man lang magsigtan o dira? Kuan oh, makakwarta tani. Para daog na oh. Sig bunal, bunal. Ako mao man na Dido. May pa magbuwag ta. Asmahan na yung cellphone ha. Adto na ko. Ay sa lang ka ay. Kan wala sa is. Kay kay mag-istorya ta diri. Ay, di ka po magbuwag Dido ay. Ako pag ibahugaw ka ayo to bay. Ayo ay. Sa. Dungan ta kanta ha. Sige, para di kita dakubugra ba ni. Kawaw ay. Sige. Ah, bahala na lang. Oy, sige. Sige, dungan. One, two, three, go. Pasko na naman, magpatulit ang tanan. Bata og tiguang, nagdagko lang ang tiyan. Pasko, Pasko, Pasko na naman muli, kitang tanan magpatuli. We wish you a Happy New Year. We wish you a Happy New Year. Happy New Year. We wish you A Happy New Year. And a Happy New Year. We wish you a Happy New Year. We wish you a Happy New Year. We wish you a Happy New Year. Na, sige ko matay. Talag ko pamilon. Happy New Year. Unsa nang langga kay karon pa mo kita ko kumilon. Unsa may tanan mo na ko dili ko kumilon? Kumilon na na biyapas pala. Ay, nasa ba nimo? Ano ba yung luto ng nanay ko na langga? Buhok pa ka na? O magkitay ka rin na tumbay? Wala mo na sa dala, di ba nung Pasko? Aris Peter lang ko oy kay kuan mga gwapa sa silagod. Hala, pag-urong dira ako mo ato atubang to nila. Happy New Happy Year. New Year, Ate. Uy, nanay ko paurong mo kasusyan yung mapurman no? Uy, pauroy mo na ikog no? Kita man mong balay nga kabungkagon man gani ni. Uy, nanay ko pauroy mo nga wa mo na ikog sa mong balay no? Kabungkagon man gani ang ato sa mong balay balay. Ay, kamaldita sa nimo, madam. Ay, bro. Kasan mo, Ate? Wala mo ipili ang mo ako kay New Year ba ron kalain sa nimo batasan oy ngilad pa yung balay ngilad pa kag batasan. Ah, ako pa no ang ngilad batasan ani Roy. Ah, grabe sa dinyo. Uy, wa mo nagtanaw sa mong balay no? Kapag kami mga ginabang kay ninyo. Kamasosyal. Ay sa pangaway na langga ay kay sulti na ko kay kahugod. So gwapo eh. Loo mo ra sa dako sa bunyag. Ngay mo treat nimo? Trip din ang tanah ko. Kamaldita po na yung asawa eh. Kino? Ato ka na harboron. Wala lay kahug ka na lay ito. Mayon to. Sige, sige, sige. Ikaw ba? Sige kag kuan-kuan gid nila no? Pampoy ka nila ikaw ko ihog. Sure lang ga. Kanina ra jud ka. May pagito ako ihog adto. Pagsura Ato, lang ato, ato. Hindi ko ganahan nimo. Kapoy na ko nimo da. Ato to to. Nanay ko kumino. Oo. Sure ka, Ate? Kani mo iho? Oh, dawato lagi nila mo. Sus, kalipay ra ba ninyo da? Oh, dawat lagi nila mo. Kayo kanila? Ikaw sure pud ka. Pakuyagon ko nimo. Nakuyog adto. Oh, sige. Sige, mo naman imong gipangita dili Kuyo ka. Sige, kanila na. Kuyo. Alin ko. Uy! Gwapo eh. Gwapo ka siya. Huy, huy langga. Huy, dito. Diyan ko naman taon. Ay, kabalakan na. Tagbaon na mo imong bana sa among kukumilan. Ay!